Ang akong address diri sa Bohol. Punto medikal ug may legal kining akong suliran. Kabahin kini sa nahitabo sa akong anak ug sa akong uyab nga nakapamabdos nako. Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa akong pagpanganak sa akong anak. Ingon ini ang mga panghitabo. Agay ma! Agay, kasakit na Melody. sa kuntiyan! Ay, asa mga kinangamahan sa imong anak ko eh. Pahibaw nga nagbati ka na. Nga mga anak ka na. Kaya wabaya tayo kwarta. Ay, di na ko kapaabot, maoy. Di na magkapaabot ng akong anak siyang amahan. Di na ta magpaabot niya kay buang-buang to siya. Unsa? Oy, Ang anak Ginoo. ko may amahan ng akong anak, ma. Ma, dadun ako pala sa ospital. Aray! Melody. Ma, Melody. Nakaanak na ka. Pero, hain man ning imong bana, oy. bana pa, ma, uy. Di mami kasado. Mang pasag dito siya, uy. Pwede bagod nang maingon kang pasagdan to siya. Nga may anak naman mo. May obligasyon man siya sa inyong anak. Maning kamot ko para sa akong anak. Bisag lisod pa. Time para good. Kay nga naman di ay mong duha. Namabdos di ay ka nga dili mo maayo o kabubuton. Be, tubag ako no ko anak Melody. Para sa kong uma, uy. Eh, sa ko isgot itong may batasan, di kay mabugat niya ko. Pero day, may bayranan pa in taon ta dinhi sa ospital. Dili ta kagawas dinhi o dili ta kabayad. Manawag roon niya ko niya, ma. Kung makabawin ako sa akong kusog. Kay karon, di pa yun ako kayang mangisog. Aron barugan niyang iyang obligasyon sa among anak. Paway sa ko, ma. Melody. Unsa? Unsa ba, uy? Hagbay pa kong tinawag og text na mo bahin sa imong obligasyon sa atong anak. Pero di gyud ka mo tubag ug mo reply. Unsa man, Jupert? Ipasulo ba nini mo na akong obligasyon nato sa atong anak? Unsa anak? Anak boy. Wa ko'y anak ni mo, Melody. Unsa? Unsa? Nayabag ka na, Jobert? Imo maning anak! Tagain ako kwarta, be! Aron magkagawas namin diri sa ospital. Uy, ambot ni mo. Basta ko, wa ko'y anak ni mo. O kaya lagi pamugos nga doon ako'y anak ni mo, ha? Unsa? Animal ka? Kakisam rin yung anak ni ikaw may naka... Kibutangan ako sa kong tawag. Huwag ibatasan ng tawhan, ha? Nanunya. Sa may puong atong Jobert. Huwag hindi siya batasan, ma. Unyang ko na nga mga anak. Unsa? Recorded by Orat. Wa ko'y laing uyab. Maong nahibaw og na siguro ko kung kisay amahan sa akong anak. Apan mo ang kuna sa nakapamabdos nako ang among anak. Hangtod nga nakabantay ko nga mura man og may diferensya siya. Maong gida ko siya og balik sa ospital. Unya. Ginoo ko. Oo. Uy nga nung mihilak ka man diha, Melody. Unsa man di ay sakit sa imong anak, ha? May sakit ko na sa kasing-kasing ang akong anak, ma. Unsa? Ginoo ko. Nauna lagi na. Sige ka man kog kagoon samtang nagmabdos ka tungod sa amahan niya. Maon siyang buhaton. Naginahanglan ta kwarta, ma. Dili na gyud ni mahimo ding di na gyud. Pangayo na gyud sa amahan na anak. Kay dili gyud na nato kaya ang gastohon. Wa man din niya akong igagaw. Palihog lang, maluoy mo na ako. Taon sa ospital ang among anak. Ayaw na lang pamugos sa akong igagaw, oy Melody. Kay wa man gud siya mahigugman nimo. Bahala, nagwa siya mahigugman ako.
Ang importante na ko karon nga maluwas ang akong anak. Maong maluoy mo. Nabangi ko ninyo. Nabang maginikaanan ni Jobert. Kay mangayo ko og tabang. Ay, salamat in taon. Kay nabayran na nato ang pagka-ospital sa imong anak kung upat ka adlaw. Magkapaulit na kita, ma. Diha lang unong sa may sentro dong, anak mi manaog. Ako na'y dasa to mga gamit, Daydeng. Siguruan ng bata og da. Salamat, ma. Ah, Naog na ta, baby, ha? Oops. dali, hinay lang. Uy, Melody, diin man mo. Ay. Ayaw kalimot nga sulod ugma. Schedule sa bakuna sa imong anak, ha? Ha? Ma, sugad na bakunahan ng akong anak ba? Nawa man lang ganito nila kuha timbang og temperature ang bata. Wa na lagi na siya katog. Unsa? Uy, kung mauna, iadto na nato sa Dr. Melody. Sorry, di na kumudawat sa pasyente. I-refer na tamo laing hospital. Nak, naklaban lang yun, nak, ha? Padong naman ta sa ospital, nak. Oh, Melody, hala, murag, wa naman maglihok ang bata. Unsa? Wa na gyud magkaabot pa sa ospital ang akong anak. Sobra ang akong kalagot sa mga wa makatabang sa sitwasyon sa akong anak, ilabi na ang iyang amahan. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, may sakit na sa kasing-kasing ang akong anak pagkataon niya. Tungod pa ni kay nagsigi ko og kaguol dihang nagmaptus pa ko niya? Ikaduhang pangutana, gibakunahan ang akong anak sa sentro, duha ka adlaw sukad paggawas namo sa ospital. Unya, wa pagit ko timbang og temperature o sa bakunahi. Humanad to, di naman makatug ang akong anak. Sa bakuna ka to? Ikatulong pangutana, giadtuon ta nako og doktor. Apan, gibalibaran mi sa doktor o girefer mi sa ospital. Apan wa makaabot sa ospital ang akong anak og namatay. May tulubagon ba ang doktor sa iyang pagbalibad? Kay basig maluwas pa unta niya ang akong anak. Ikaw pa to katapusan. Kinsa man ang akong basulon og ikiha sa nahitabo sa akong anak. Ang taga-sentro ba? Kung may sayop man sila sa pagtira sa bakuna sa akong anak, nga 2 days pa lang migi kang nakagawas, ilan ang gibakunahan? O ang doktor nga mipalibad namo? O ang amahan sa akong anak nga naghatag og stress nako ug wa mo suporta sa akong anak? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong soliran, Melody. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again na sa bakos, Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa mga problemang punto medical, psychological, emotional, behavioral o mga problema sa mga ginadiling drugas. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran rin kanamo. Pwede kanya padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o direktamente ba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga there will be good days and there will be not so good days. You choose to embrace what comes and be thankful, no? So, dili magyutanan nga mga panahon, nindot, no? Naagi po yung mga kakulian. Pat tangpo lang ta nga, padayon lang gyapon ta paghingos aning hangin nga libre sa atong palibot, no? Kay umngadto na tag ospital, ang oxygen nga atong hingi, kana atong iginhawaon, dako kay bayad.
Whereas outside of the hospital, na libre ra na siya. Mga nakad ilawom sa kakahuyan, daghang kayong oxygen dia. Balikon ako, pa-admit na tag-hospital, probida, kalisura na da sa kining financial, no? Ang atong makutlo, ang atong magtatampo ko nga dawa si Melody. 28 years old, taga Bohol. May usa siya ka mga anak, may usa siya ka anak pero namatay. Single pa ni siya, punto medical ug legal sa gihapon ning kang problema ni Melody, no? So, mayong pagpaminaw diya sa atong mga TRC boys, no? Si Geraldine Lopez, Gistone Mamulang, Jeremy Sisiban, Bonifacio Hirames, si mga taga Surigao, Marajao Carajao, Joel Salgado, Maricel Lindayaw. Mayong pagpaminaw, no? Sa Mindanao, mga taga-Glan Sarangani, no? Sa Bohol, majong pagpaminaw ninyo mga inabangga, no? Si Porfirio Lim de sa inabangga, no? Ayo ako mamiss ning belated happy birthday di ay ni Tanti Alisna, porbida dugaya na Tanti na nang promise ko nimong i-greet ka og belated happy birthday o kanang happy birthday pero karon nagyud ko naka lugar po, no? Anyway, ininaot ko kanang himsog nga panglawas, no? Ug damo ni Butch, no? Mga amigo na ko ni mga Alisna family dia sa Inabanga, no? Mga Yo family dia sa Kalapi, Bohol, no? O mga taga Ubay, mga taga Hitapi, no? Daghan ta mga suking ting paminaw dia. Alright, so ang problema ni Melody is medical ug legal, no? Sorry gyud kayo nga di na ko makauban si ato ni Bathan karon kay medical ang problema sa member of their family, so she need to attend to one of the members of the family, no? I hope nga ma-okay ra attorney ang imong minahal sa kinabuhi, no? So unang pangutana ni Melody, may sakit na sa kasing-kasing ang akong anak pagkatao niya. Tungod ba ni kay nagsigi kog kaguol dihang nagmabdos pa ko niya? Yes. Usa sa mga hinungdan nga nung naay mga congenital malformation ng baby nga mutaw is because ang mama is psychologically problematic during pregnancy, no? Uban pa niya mo inom og alak, no? So mabitaw nang naday low birth weight nga baby ko nang usa ka mama kusog kay mainom og alcoholic drinks, no? Usa man nas mga hinungdan kung ay mga stress, depression o ba na mo inom og mga makahubog lagi. Kay ngano man, kay kung under stress ka, depressed ka during pregnancy, mo matter man pod ang imong nutritional, mo matter diha ang imong hormonal, o niya mapiktuhan ba ya po ng baby. Mutuo man ko niya na nga mislang nga kung buntis kuno ka, magpa-music ka kay para po makabati kuno ang baby dito sa imong tiyan. No, na mga research study to this effect, no nga ingon ana. Kung unsang kahimtang sa mama during the pregnancy, mapiktuhan pod ang nagtubo nga fetus diya sa sud sa iyang uterus, no? Ikaduhang pangutana, bakunahan ang akong anak sa sentro duha ka adlaw sukad pagawas namo sa ospital. Unya papagyud kuhai og timbang og wa pagyud kuhai og timbang og temperature sa usa bakunahi. Human adto dili naman katulog ang akong anak sa bakuna ka to. Well, we do not know kung unsa tong bakuna. Koy na may mga bakuna nga right after birth, no? Usa ni ani kaning hepatitis, no? Na BCG, na daghan ng mga bakuna nga ihatag pagkatao sa bata, no? Pero this needs to have close supervision na guidance by the attending pediatrician most preferably, na? Pero kung why pediatrician diha sa lugar diin nanganak ka, posible rasad og doctor, general practitioner or nurse or midwife ang mukuha na with the order og sa doktor, no? Kung wa ko hay temperatura, discretion na sa inong ta nagatiman sa imong anak, no? Kay namagoy usahay pod nga tungod sa kadaghan lagi sa trabaho, ang what is supposed to be ideal thing to do, mataligamaan, makalimtan or ma-miss yung paghimo, no? Pero as long as ang ginahimo sa mga staff diha kung diin man ka nanganak for the purpose nga maayo or manindot ang inonta outcome sa imong baby, noble, walay inonta bad intention, part niya siya sa risgo sa pag-care sa usa ka newborn baby nga medyo delikado ba ang newborn, no? Daghang kayong mga bantayanan.
Ikatulong pangutana, ngadto unta nako og doktor, iadto unta nako og doktor apan gibalibaran mi sa doktor o girefer sa ospital. Apan wala kaabot sa ospital ang akong anak og namatay. May tulubagon ba ang doktor sa iyang pagbalibad kay basin maluwas pa niya ang akong anak? Well, pwede man mi mo balibad kung ang usa ka kaso medyo critical, no? Between life or death, no? Kaya na may mga espesyalista gyud nga mga doktor nga infectious specialist, pediatrician, ay mga surgeon. Kasi klase kami mga doktor, pagpasar na mo sa medical board exam, medical doctor mi, general practitioner. Pero na mga uban namo nga muchos og specialty, no? Na mga OB-GYN, pedia para ako, choose kog psychiatry. So adto ko dito, but it doesn't follow nga wa may makaagi aning tanan, agianin namo. Pero kung ang pagtambal na sa usa ka problema sa pasyente medyo critical na, i-refer ganyan mo og specialist nga mujaib nga mutumbok sa iyang line of specialization. So kung ang imong anak gibalibara, napoy rason tingali ang doktor, pero I don't think so nga bad ang niyang intention nga gibalibaran mo, wa man kamo ingog gipa-deposit og kwarta nyo, mo ka deposit gibalibaran mo, no? Pero kung ngayon na, di pa po layo po kayo ang lugar nga gireferan sa imong bata, walay inunta bad intention, no? So we do not know po sa side sa doktor o nganong nibalibad siya, maybe beyond his capacity. Kami manggod, usahay, ang confidence level na mo lower manggod, no? Example, ako, psychiatrist manggod. Na ako sa usa ka lugar nga ninginalan og mga minor surgery, I do minor surgery. Oh, kana mga assist, manuli ko every day, rather every year sa among Lions. Oh, mumutambal kog mga medical problem, mga antibiotics, whatever dia. Pero kung naa ako sa syudad, ako gining i-refer og mga tao nga like surgeons, no? Kay mao mo gini ilang specialty. Okay, naaman ta sa lugar nga naay mga tao nga more knowledgeable kaysa ako when we talk about problema sa pasyente. Mura na ako ka istorya sa imong ikatulong nga pangutana, Melody, no? Ikaw pa to katapos ang pangutana. Kinsa man ang akong basulon og ikiha sa nahitabo sa akong anak. Ang taga-sentro kung may sayop ba sila sa pagtira sa bakuna sa akong anak nga 2 days pa lang gikan nakagawas ilan ng gibakunahan, ang doktor nga nibalibad namo o ang amahan sa akong anak nga naghatag og stress. Mawala na daghan tag matumbok nga may hinungdan, no? Pero kuhaan na lang sa imong unahuna ng pagkiha, Melanie, ha? Kaya kung balikon sa makausapa, kining pagkiha, pagpail og kaso, mahila na sa daghang oras o kwarta. Porbida, paita ning kaso-kaso. May stress lang ka, ha? Do kining mga factors nga imong matumbok nga mahinungdan sa kamatayon sa imong anak, contributory factors lang ni, no? So, naag siguro bugat panginungdan nga nung namatay ang imong anak, more medical, no? Dili tungod kay gibakunahan o tarong kay na may mga bakuna nga ihatag pagkatao. Dili tungod kay ibalibaran o dili tungod kay na-stress ang imong kaugalingon tungod sa pabaya sa imong bana. Although mga contributory factors ni siya nga nahitabo to. So huwad anal na sa imong unahuna ng pagkiha-kiha kay lisod ng kiha-kiha basta dili lang gyud ingog grabe na gyud kayo. Mahimo lag sabot-sabot na lang. Okay? So moingon ko wada sa mong unahuna ng kiha-kiha kay bago lang kong naka-experience ng kiha-kiha. Klaro kayong sada ng kong ikiha pero acquitted. Purbida. Di na lang ko elaborate. Alright, so hinaot na natin na kutlong patulunan karong adlaw. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much for patronizing RMN programs. Nagpabilin kaming numero ng stasyonan din sa itong lugar. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak RMN. Daghang salamat o maayong.